Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi Bay, ug sa tanang mga naminaw karon. It's me, Mark from Mindanao. Saday ko sa nailad anang gugma kunuhay. Gailam sa akong ex-wife atong April 8, 2015 dito sa diskuhan sa Pagadian City kay lagi ulitawo gud. Hilig jud ko ana sa una. Kauban akong barkada nya didto mi una gakita sa akong ex-wife na si Shaira. Unang kita pa lang nako niya, mura nagnaigo gayod ko sa ginatawag nila na love at first sight. Kay kinsa bagod ang dili maibog, nagwapa kaayo si Shaira. Sakto og barog, hamis ug pamanit. Munang miana ko sa akong barkada na si Aaron. Brad, ganahan ko makigilag-ila ng bayhana ba? Ingon akong barkada, nga halala ka, ila-ila hagod Brad. Og mga to nga midol ko silang tapok og nakigila-ila niya. Matay bay, mas guwapa siya og sa duol siya. Ug wala ko magdahom na iyaha kong entertainon ug wa ko niya isna pa. Sa moto, nagila-ila nami. Shaira ligi daw iyang ngalan. Og 22 iyang age ug atong panahona ako 24. O diba, parison jud kayo mi. Sa moto nagaila nami. Og partner pa jud mi ng disco ug nindot kay akong feeling atong adlaw nga gaila mi. Og nahuman na ang disco, nangulin ang mga tao. Og naguol ko kay mihawa man og kalit si Shaira. Nawala ba? Mong giduol na ko iyahang mga barkada na mao iyahang kuyo ganina og nangutan ako asa siya. Ana sila nga may uli na daw. Og gamahay ko kay wa man lang ko kapangayo og number niya. Dan milabay ang pila ka adlaw. Gihanggat ka sa akong barkada na magbasketball lagi daw may sa may tiguma sa Pagadian. Sa moto nga may kuyog ko kay player lagi ko. O pag adto ditong lugar, wala ko magdahom na makitaan na ako si Shaira dito. Grabe akong kalipay atong adlaw. Gidol din ako siya o ga-smile din siya na ako. Gipansin ko. Og pila ragod ka chika-chika og wa gayud ko nalimot nga mangayo siyang number. Abtik biya pud ko. Og gihatag pud niya. Sumoto nga ga-text-text nami, tawag-tawag, chat-chat. Ug miabot gayud sa point, nagipanguyaban ako siya adtong May 16, 2015. Ug kanang adlaw, isugoten ko niya. Kay lagi, nahigugma na siya nako ug ako pod kay hapit 1 month lagi pod mi nga gaila. Sa moto nga nag-uyab jud mi. Maglaglaag na mi, date-date, ug nakaingon jud ko nga siya na akong kalibutan. Sweet kay siya og caring. Og loving pa jud. Mong gitarong nako siya. Loyal ko. Tanang pagmahal og pagpangga gipabati nako niya og wa ko gakulang niya. Hangtod naabot among relationship og 1 year. Pareha nami nga nakagraduate og college. Course niya kay nurse ug ako kay seaman. Syempre bisan ga 1 year nami, wa ko na mugos niya na buhaton namo ang dili angay. Respeto na ko siya kay love kayo na ko siya. Ug miabot sa point nga gasabot mi nga magminyo na lang. Sumotong na nang hidmi sa mong ginikanan ug wala sila pagsupa. September 20 mi gikasal ni Shaira. Bisan gikasal nami, wala gyapon ko gakulang niya. Bisan busy nako kay lagi nang apply nako para sakay sa barko. Para sa mong future. Pag uli nako ako pa'y maglaba, naghalas ta ng trabaho sa balay ako. Kay lagi, gihimo nako siyang prinsesa. Ug wa ko magdahom na naa di ay gitaguan na batasan si Shaira. Lahi ra siya sa una. Mikalit siya ka-cold. Demanding na kayo siya. Silosa pa jud. Bisan ako mga igagaw iyahang silosa. Pero gisabot na ako siya kay love good na ako. Ug mas dako kayo ang kalipay paingon niya na buntis siya sa mong first nga baby. Ug hantod naabot na sa point na musakay na ko sa barko.
Gibilin ako siya sa kong ginikanan kay lagi buntis siya. Kay aron, maatiman siya gayo. Dayon mo sakay na kog barko ato. Ako ang contract kay 2 years ko, usa makauli. Pero akong kayanon kay lagi para sa mong future. Bisan og usahay busy ko, dili gayud ko makalimot sa kung mag-ina nga gibilin. Ang always sa mong communication through tawag, video call, text, chat. Tanan gibuhat nako para niya. Kay lagi, misalig ko niya. Ug unsa iyahang pangayoon, ihatag nako. Bisan nako sa layo, ipadala lang nako. Dayon, milabay ang mga adlaw. Mikalit lang nga wa na mi-chat ang akong asawa. Bisan tawag, text, wala. Moong nabalaka ko. Umitawag ko sa kong mama. Ug nangutan ako asa siya. Mayon akong mama na milaag daw ko no kauban iyahang mga barkada. Ug mura na kog nabungol ato. Wa na siya nakatawag kay busy na diay og laag. Ug ako naguol kay buntis biya siya. Ug miyan akong mama na Mark, imong asawa usahay na lang muuli diri sa balay. Ug nalahi na iyang batasan sa una. Iyahan na daw mura-murahon ako ang ginikanan. Wala gyud ko mituo kay lahi ra ang Shaira na ako nailahan. Sa mga to, human ako mitawag sa akong mama, gitawagan ako akong Shaira. Wara gihapon siya mitubag, nya naguol na kay ko. Dili po siya online. Mga 3 ka adlaw ang milabay. Usa mitawag si Shaira og gahilak siya. So natingala ko og gipangutanan ako siya nganong gahilak siya. Wala siya mitubag. Maong naguol kay ko kay kumangutan ako dili yun siya mutubag. Ug mikalit siya ingon na dili daw ako ang amahan sa iyang anak. Atong pagkabati nako mura kog nabungol. Wala ako kasabot ug unsa akong buhaton. Muhilak ba ko? Wala jud ko kasabot. Maong giingnan nako siya na dili magbinuang. Then perte na niyang hilak. Nangayo siya pasaylo og balik-balik. Nya ako po dato natay, mura na kog mamatay pagkadungog nako ato. Ako gyud siyang giingnan nga babe. Ayaw daw pagyaga-yaga diha. Nya mihilak lang siya ug ako siyang gipangutana og ngano. Nga naunsa. Nganong siya man ang nahimo nga amahan. Nga ako man imong bana. Ako man imong kaipon. Ako man imong gimahal babe. Nya mitubag siya while kahila. Nakatong na busy na daw ko. Na-communicate sila og balik siyang ex. Nya og dito daw niya na-realize nga love pa niya iyang ex. Pagkabati nako wala ko makasabot og unsa akong itubag niya. Mihilak na lang pug kog banat. Nya nagsorry na pud siya o makibulag na lang daw kuno siya nako. Imian ako nga dili ko niya bulagan. Kaya na ko siyang dawaton og balik. Pati ang bata nga naa sa iyang tiyan. Kaya na ko magpa-as if nga wala siya makasala. Dawaton ako tanan basta dili lang ko niya biyaan. Kay para nako, si Shaira lang ang akong kinabuhi. Siya ra akong gihigugma og taman. Siya ang hinungdan sa akong pagpaningkamot. Nagpakiluoy kog ayo niya nga dili lang ko niya biyaan. Grabe akong hangyo niya nga unta. Ako na lang. Ako na lang ang iyahang higugma og balik. Pero wala eh. Wala pa gani ko mahuman og istorya. Ipatay na niya ang tawag. Mura kog mamatay. Perte na kong hilak at ubangan sa akong mga katrabaho. Daghan kay kog pangutana sa akong kagulingon like. Naba ko isa lang ang nahimo. Kulang ba ko sa pagpangga niya? As in, daghan kay kog pangutana nga dili matubag ang naa sa kong unahuna ato na time. May pagmamatay na lang. Aron mausa ang akong kasakit na gibati. Mura gikumot-kumot akong dughan. Perte na kong hilak. Diyos ba na kong tawag Shaira, magring pero dili niya tubagon. Ato na time padulong misa wala na signal. Nya tawagan na po na ako og balik. Dili raman gihapon mo text. Dili raman gihapon tubagon. Mo text ko, magpakiluoy ko na tubagon niya kay gusto ko nga matubag tanang pangutanan nako. Pero walay Shaira na mutubag. O mag-reply man lang sa akong text ug chat.
Hangtod, nawala dyan ang signal na. 3 days o sa mibalik ang signal. Excited pa kay ko nga ma-open sa akong phone kay pamasin og mid-chat. O di ba kaha ni text Shaira nga it's a prank rato niya. Assuming kay ko. Pero lain man ang text kay halos tanan nga sorry nga balik-balik o sorry nga wala siya makabalo nga grabe na akong gibati ato nga time. Gani, nakaunahuna nako nga muambak na lang ko sa barko. Nga may pagmamatay na lang ko. Muambak nun ko, may gani kinanghilan pa ko. Gibera ko sa kumpare. Nga gisumbag ko. Mihilak ako galantaw nila nga wala na ko'y uwaw ato nga time. Napuno ko og tambag nila. Idamayan ko nila sa akong kasakit. Ug ako na pod nga gitawagan si Shaira. Pero laki man ang mitubag. Ug siguro mao na to iyang ex. Isog pa jud kaayo. Nya grabe pa yang yaw-yaw kay lagi sa mukan daw kay ko. Wala jud ko makatingog. Mura kog na ay sa akong gilingkuran nga nakahila ko sa kasakit. Ako naman noon ang nahimong sa mukan. Musulti pa unta ko pero gipatay naman niya ang tawag. Midayal kog balik. Ug dili naman makontak. Ga-online ko para chatan pero giblock na ko. Grabe akong hilak na pod nga nakaana ko nga unsa man dahi akong nahimo nga sala. Nganong naing-ani man ko. Gitawagan ako akong mama. Nangutan ako ug asa ni si Shaira. Ana siya nga miipon na kuno sa iyang laki. Daghan pa kay si mami og istorya about ni Shaira pero wala na ko maminaw. Akong gipatay ang tawag, nga gi-imagine na lang ko sa mga nindot na memories sa dihang malipayon pa mi, nga gauban pa ming duha. Tama na lang ko sa imagine og hilak, ibisag ng saon ako, dili naman yun siya nako. Ug milabay ang pila ka adlaw, pila ragud kadali sa panahon, mag-isa ka bulan ako nga walay balita ni Shaira og siyang ex. Mahadlok pag kumangutanas sa kumama. Pero ang kasakit nagpabilin ra gihapon. O sa dihang na ay mikalit og text si Shaira di ay. Ana siya nga sorry lagi daw og unta mapasaylo na nako sila. Ug mihangyo pa nga unta dili ko mo file og kaso nila. Wala man sa ko makaunahuna og file kay tungod sa kong gugmaniya. Maong kaya nako nga suportahan nako iyahang mali na desisyon. Kay love kaayo na ako siya. O gahinay-hinay na lang kong move on kay bisag unsaon na ako, dili na magyud siya mo balik pa na ako. Taman ra ko sa hilak. Taman ra ko sa kaguol samtang sila nagmalipayon. Maong move on na lang akong angay na buhaton. Umangita na lang pag pamaagi para mawala na ang bisa sa muang giatay nga kasal. Karong year 2021, na okay na ang tanan. Naka-move on ako pero ang kasakit gamay nagpabilin pa gihapon. Og balita na ako, mayor man po ang bana ni Shaira. Kay pinangga raman siya og buutan daw. Maong nagmalipayon na lang ko para nila. Kay mao man iyang kalipay. Ang kalipay nga naaman sa lain niya makita nga wala na ako. Kaya ako tawon ani, hangtod ron nangita pa sa akong forever. Dari nilang ko taman, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Love you all. Edmark. Nice. Nga naman dyan yung mga babae. Maligin na, diba? Kung wala pa naka-move on sa ex, dili sa magugma-gugma. Ha?